Ang atong content ron, tag-ano ninyo, tingog sa mga mananap. Unya, og magkatagan, maor gyapon, kuha mo og 5. Hindi totoo Hindi yan. magkatagan, bulita na ng takuling Bola ha. lang yan. Nya, pag bunlot mo diha, mo bunlot mo diha kinsay magkauna, kinsay magkakuha sa number 1. Sige, bunlot. Bye. Kinsay magkakuha sa number 1, sige. Sige. Uy, ako! Ikaw rin. Bunlot rin. Bunlot, sige. Uy, ako. To. To, sige, sunod. Ikaw, wahero. Sige, larga. Lugo na ta. Tingog sa mananap ba? Sige, 3. Balik, kuha na, palayan na, sige. Maulong ka po. Sige, larga. Inyong tag-ano na? Wow! Ha? Unsay pa nga? Wow! Ha? Wow! Unsa? Wow! Ha? Wow! Wood? Sakto! Yay! Balot kita mo yan. Di man, di ba ang kuha na daan? Dilitaw na ka ba? Di ka ba ang kuha na sisi? Nalagyan ni piso. Sige, sige, sunod. Kasing ko na ko. Pig. Wrong. Isa din manok. Wrong. Balik ka sa To na. Ay, 3, Ambot lang. O ba? 4, 5. Bulingite, bulingite. Kaya nagsabot na. Ayaw, dugan na mo. Sige. Sige, karos. Manok. Wrong. 1, 2, 3, 4, 5. Bulingite. Ikaw pa, Jen. gansa. 1, Gansa. 2, Pabo. 3, 4, 5. Mugol. Sige, bulingin tayo. Dugun. Sige, wala mo kayo ba? Itik to, itik. Dak. Dokta ako ko. Ano sa rin rin? Sige. Sunod. Red. Pabo. Pabo, sakto. Ikaw ni. Sunod. Sa iyo. Unggoy. 1, 2, 3, Pusa. 4, 5. Ma. Sige, ikaw. Elephant! Sige, sakto. Yay! Ikaw ah. Tanaw, tingay mo. Di man. Sige. 1, Gam. 2, Balik ka sa balik ka. 3, Langgam. Balik ka. Four. Balik ka. 5. Wala na, wala na. Kuha mo na. Sige, ikaw rin. Sige. 1, Meron. 2, 3, Bitin. 4, 5. Sayop, sayop. Ikaw pa, Jen. Ibon Adarna. 1, Ibon Adarna. 2, Adarna. 3, Adarna. 4, Langgam. Kato. 5. Agila to. Ay, mautan ako. Kato nakalimot ko. Pero murag ipong Adarna ang agila. Sige, sunod. Wag. Ano mo kalimot ko? Doktor. Huh? 1, Inggoy. 2, Gerilya. dili. Manok. 3, 4, Buwang. ha? Ang buwang. 5. Wala. Okay, buling ito eh. Takuling eh. Okay, ikaw rin.
Prag na, prag. Dili. Prag. 1, 2, 3, Ang yung. 4, 5. Ikaw, Bet. Nanggaro. Ang garo ko mo. Nanggaro. 1, Nanggaro. dili. 2, Mungan! 3. Dili. 4, Kulang. 5. Ang kato siya mo to. Ostrich. Niyo, magkailan na to. Huwag mo galang ostrich eh. Di na naman kuha, bro. Ang sunod. Gangis. 1. Gangis. Ha? Gangis. Gangis. Takbo. Huwag namin. No. Tawag ang 5. Sige ka na, last na lang na eh. Tapos na. Di sa sunod, kaya last na na eh. Kadig. Dili. 1, Maling ako. 2, Chip ma. 3, English. 4, 5. Chip ma. Wala na eh. Wala Wala, ha? Karnero. Wala 5 na. Kabalo ka to, Pet? Ikaw, Bet. Yes. Carnero. 1. Karnero, sakto. Karnero lagi ko, ah. Nyapait naman, wala naman. Sige, wala na. Kabalo ko.